Mista dahil may karoon guys, mag-drive ng motor, video, wala. Man. Ulahin na ko guys, asa naman, asa nga to, di ba ilagway dako pron, wala mo ko ng helmet. Mista ako sa Kapitol guys, i-invite mi ni Governor Ubahib, Tagum Davao del Norte. Okay, nainera ako guys, kaya signay dakop paswag. Hello. Gawa wali na pare dakop guys, okay ra. Yan lang. Naghahanap tao guys oy. Naghahanap tao oy. Sulod ka tani. Wala. Naghahanap tao oy. Dumista daw mi guys. Yung gobernador. Si Pingro. Wala ka na dire. Ay ko si Pingro sa speaker dito. Wala, naatag dire ko kanina. Paabot mi. Naitunol nga. Pagkaon wa pa man. Luya. Yan may mista oh. Ano? Kunin ko na. Hanggang na Kita oh, mista po din sila oh. Tara guys. Tara, gihatod na pagkaon guys. Ana gipasan. Pasan oh. Tara guys. Na. Gipasan na sa tao guys. Tara, naka-green. Tara. Itunol na diri guys. Linya daw to. Linya daw milay. Dami. Oh, mana ni guys? Tunol. Ya. Ulat dahil may pagkaon itunol guys. Oh, nakagawa na sila. Dito ta kabalik mo sana. Dito ta kabalik mo dito mo. Okay. Okay. Pista, happy pista dahil tagong. Okay kayo na pista ay. Gag na ako ganing. Uy. Tag-isa rate. Oh, nahurot na. Balik ko to. Ano guys? Dagman lagi na. Happy na po guys. Balik-balik ng buwan guys. Ninipis ang linya ko, ninipis. Ay, gawasan yung gamot. Gawas na daan. Guwapa kay tinghatag. Guwapa kay tinghatag guys. Guwapa kay tinghatag. An. Amuan. Wah, kamot yan o. Sige, basta piniriso ka rin guys. Paas tinghatag oy.
Ada guys. Pas tingkatan guys ko yo. Kumot guys. Oh, wala yun. Wala yun guys. Wala yun. Wala. Yatay, balik uban guys. Wala kang gadawat guys. Kay perting balik uban guys. Kawa kayo. No, gwapo kayo perting gatag ko. Balik mo siguro to. Kaway. Dagtubig. Dagtubig. Gawa sa uban guys. Baga kay kong naong guys. Balik kayo wawi. Daghan na yun sila na mahalik. Bagas gawa kayo. Last na yun. Makakuha na kami anak ma'am. Sir? Abot na siguro kaya ng last. Oh. Wapa kayo ting hatag. Ma'am, nag-vlog ko ma'am. Alright guys. Kadawat na yung ani oh. Kadawat na yung ani. Okay. Balik yung uban ako kadawat. Ano yung sitwasyon ni guys oh. Ano yung sitwasyon diri? Bisaya. Luya. Wala tingata guys mga gwapa kayo guys, dira. Mag-hi mi na sa camera guys. Mga yun lang kasi number oy, kabalo ko. Orang macho kayong tig. Macho kayong tig hatag.